Mao na siyang hiksat mga ka-warrior no kang butsoy diya ta moagi karon mga ka-warrior na ata karon diri sa 700. So padulong tag-hiksat mga ka-warrior. Pababa mi kay padulong mi og pospor mga ka-warrior no. So pakita na ko sa inyo ha unsa nakanindot ang dalan diri pospor. Di man ta tingog-tingog. Lutaw lang gihapon ang mga bato diri mga ka-warrior. Lisod gihapon ang mga gagmay nga motor no. Tungod kay depende na lang sa driver mga ka-warrior kay murag dagko yun ang bato diri So pababa may magkaroon mga ka-warrior, taas-taas guni nga baba. So kailangan gyud ta og engine brake mga ka-warrior no. Di lang ta moasa gyud sa ato ang brake para sureball ang ato ang dagan. So duol-duol lang ta sa hiksat mga ka-warrior. O makita ninyo tong last no video diri mga ka-warrior no, grabe gitong bato dagko kayo. Tayog ayo wintahan na lang ni kay naka-hits ko aning monoshock mga ka-warrior na alalay na po na itong video para natay content karong adlaw mga ka-warrior. So pareha na mga ka-warrior, so natay na enkwentro. So kailangan sila giveawayan rin mga ka-warrior, kailangan pag nimo rig pasensya no. Napoy uban rin usahay nga magkambyo anay na lang mo og kanang pwesto no, ang asa lang ka makapabor. So mas priority gud na to ang magsubida diri mga ka-warrior labi nagkargado. So taas-taas guni nga subida mga ka-warrior no. So doon lang ta sa hiksat mga ka-warrior no. Mao ni ang hiksat mga ka-warrior no. So gwapo na siya ang dalan ri mga ka-warrior no. Unsa na lang kaha karon ang padulog pospor mga ka-warrior. Indot na kay hiksat nga dalan mga ka-warrior. O daghan gyapon kay mga bata ri mga ka-warrior no, parte birang layo ag eskwelahan dire aside kaasa kan sila pang eskwela. So tayo gyapon ta mga ka-warrior, batsig gyapon kayo. Naka team X type ta mga ka-warrior, so parte yung batsiha no, bintahan na lang ni kay muno lang ako nasakyan, di pa kayo kurog sa kamera no. Sige ra nagsiga imong suga ko. Silpon lang atong ang kamera ni mga ka-warrior. Kita na ko sa inyo aron mga ka-warrior unsa na ang itsura sa pospor mga ka-warrior. Pospor kay nindot na yun kay siya dito, kay gipanindot na yung maayo ang dalan dito mga ka-warrior no. Ang dati maglapok-lapok so last na kong adto dito mga ka-warrior uga na ang dalan dito, so siguro kay straight naman og init pod. Nice kayo gyapon ang dalan di mga ka-warrior no? Okay na kay siya. So pwede na mo diri kuan kung gusto mag trail pwede na kayo kaya okay na kayong dalan rin ano. So taas-taas lang yun nga kung pasubida ka mga ka-warrior, patong taas na siya nga subida. So pababa man may karon di lang kayo na to makuhan, pero ang makina gud ni mga ka-warrior is ugong kayo diri na may nakaagi sa tuo nga sa walang side mga ka-warrior no. Nakasubay ra gid na pud may og kanal na ganito i-export ba na masayro siya nga to yun. Nabalik namin sa among pisto mga ka-warrior. Pakipalo lang ko ninyo mga ka-warrior kay karong sigurong sunod adlaw so makakita na mo kung sa itsura sa tunnel kay mo sulod ko no? Mag-content ta dito balag dili pa ko maka-duty sa tunnel, pero ako alang tamong ipakita tungod kay daghan po nagulat ana nga makontent na ko na. Ako nang i-explain sa inyo ha
ang tunnel mga ka-warrior sa amo ang trabaho, no? So natadari dapita mga ka-warrior, no? So mao ni siya ang dalan sa padulong kaog tres kang Butsoy kumpanya, no? May dump truck. Dako kay katubangan si RF. So nanatadri sa Cassandra mga ka-warrior, no? Mo ni daw ni ang dating terminal daw dere nila Cassandra, kung subay sila og sapa. So kana mga ka-warrior, no, pasaka na padug bato-batuon pero baktason lagi dili kay dili makaagi ang motor diha. Bilin lang motor dito sa Cassandra. Shout out ko sa taga Cassandra day ano, na ako'y followers diha. Cassandra. Salamat sa inyong pagtuloy nga pagsuporta sa tuwa. So kanang dalan nga pawala mga ka-warrior, mao do na siya ang lapos daw sa lahi magnaga. Wala pa nung ko kaagi diya mga ka-warrior, pero kadunggan na ako nang nakimaregistra ko diya. So mo ni tabukunon og tulay sa kuan mga ka-warrior kan sapa, no? So sa area na ni sa 350 diri nga side mga ka-warrior, no? Mo ni siya sapa nga ikan nila Cortez kung sa 350. So mo ni siyang dalan sa 350 mga ka-warrior, ang Butsoy gyapon ang kumpanya. So mauna daw ni ang postre diri mga ka-warrior. Postre. Comment lang sa tong kung basi pwede ka mo correction mo sa kuha mga ka-warrior, kasi hindi mao di pa magay kuswito ko diri, pero postre daw ni siya diri ang nindot na yung dalan dari mga ka-warrior, na samot na ang sa Posporto Palo mga ka-warrior, o palabanan ko magdagan dari mga ka-warrior kasi malahos ka ni o pangdaan, pero okay ra kay sagbutan man. Napay imbornal mga ka-warrior kasi iniinil kita si masyurda at kurbada ba.
Anang sa wala nga side mga warrior, padulong na siya o tibagon pantukan no. So mo ni siya ang pasaka padulong tag pospor subida ta dire. So katong last na kung subida rin mga warrior, grabe lisod-lisod kini nga dalan karon okay na jud kay mga warrior, i-maintain na gid lang nayo. Grabe nga subida na punta mga warrior no. Lubat silang jud kay mga warrior. Labi na og kuan team X gamit nimo. Agi kay pamati imong hawak, labi nagpikilado imong hawak. Pareha na akong mga warrior. Bata pa pero hindi pamati. At saka hardware kayo ta. Kailangan nato yung trabaho para makakaon. Siya shout out din ako tong ano kato si Kuya CG ata tong nagpa-meet up na sa Alas Suerte itong nagpipicture sa kuha. So salamat yan kung mga warrior na ni-appreciate sa tuwa ba kailang ito sa tuwa ano ko yan kuratan gani ko ato niya. So isa po din siya content creator po dahil mga warrior. So nindot yung beauty mga warrior dahil itong mga bukid kusog-sog ng itandagan. So mauni siya ang dalan kadulong ilang Cortez mga warrior sa small mining kay Cortez. So pospor na dito nga side mga warrior, sakop na ni sa pospor ning area. Taod-taod po ko din mga warrior mag-ismag warela Cortez. Shout out ko sa na Cortez o sa City RB nga tunnel. Mura po may batasan ng Cortez ra. Mamang ginaandan gud anak niya nga tawagan ria warrior. So mao ni ang bank house ni sa management ni Cortez mga warrior no. So magkunting ko daon kay napunto siya cable diha masugot siya. Try na to sakay ato iyang cable no. Taas pod pay mga imbornal diri mga warrior camping ra gyud. So shout out sa taga pospor no, natadiri lang sa pospor. Napay nagsugba-sugba mga warrior. Mga warrior nakita ng mga balay dia sa Otso na siya aside na siguro na dia mga warrior sa Purok Otso. Indot na kayo og dalan rin mga warrior. Nice na kayo siyang dalan, hindi na ka magliso dire mag trail ta. Mo ni siya nga dalan mga warrior padulong og diat palo no. So diretso mi sa diat Otso. So shout out sa taga Sporia.
So simbahan gyapon na siya mga warrior no. Kana oh. Kana mga warrior, amot sa na siya nga religion. So shout out day ko diha sa mga solid nga kuha nila customer nila mata no. Shout out ko diha sa mga chika nila diha. So pa shout out ko diri sa mga kahira ni Tunet mga warrior. So mao ni siya ang basketball court sa Pospor mga warrior na hindot na kayo. Pa-shout out po ko dali sa 6RB mo ni ilang tanga nag-power yung mga warrior sa 6RB mining. So pasubida namin mga warrior ang siminto sa Pospor mga warrior. So pa-shoutout po ko diri lager mo. Suki po na mo diri sa Paligya Bulawan og diri po diri Laglin no. Shoutout ko diri sa among suki sa mga grocery. So padritso mi og purok utso mga warrior. Na siya sa unahan mga warrior mo na siya ang simbahan sa Katoliko sa mga warrior. So nagabilin ko diag motor no? Sa una kung tripata sa Pospor mga tukotso. Shout out ko sa taga Pospor na diha sa ato mga solid supporters no. Kaya Laglin kung suki. So diri ara may mga warrior dira na mo ginaparking amo ang motor. Una siya ang diretso ila swerte mga warrior no. So diri mi padulong sa Purok Otso karon mga warrior no. Adto mi sa mong amo kuha konsumo.